Orang indot iligo dagat kay way init ba? Maginaw kayo. Dapat isunsa ko ba? Susto, dagat ba? Gudi ko orang lupog kay ayo po. May kuan ulot dagat. Lublo magyapo puti-puti. Ato ko. A few moments later. A few minutes later. Ay! Kasama yun. Pasipaan eh kung motor. Ito mo pa man yun eh. Ate, yan nila pingguba ko ang ginatagbo kung kayo kan eh. Uyas kong motor eh. Kada ko wala ba na kong gastuan eh. Pag ko paginin na kong ipayo. Pinuanga na sa... Patang rin is dapat ilapkan mo yun. Istin. Ani eh. Ate. Kapokso mga ligid. Biya. Ate, nagdagan pa baka ni. Pero, istingan yun itong pandar. Sa... Ate, adun pandar. Iba good. Oh no! Wajib, hilar di lebut aneh bakit? Aku pun lagi payo. Jangan kupat apa? Aduh, aku tu. Patay din ang tuyo ang ligid. Ang tuyo. Ano turan ni dai? Ito ragu. Tungkong ko ni bigo may naitaw diri. Tungkong dagat. Pasipon ani dito. Wa manitaw diri. Pero simple kayo. Huwag nang hilabot ato kong motor eh. Simple kayo huwag nag... Kung ano to? Dipatiran siguro to. Kapihag ba? Tumba man. Ya, ang ligid. Huwag ka tupos-pusig kahoy. Utso mang ligid. Grabe happy. Di mo siguro kahoy ang puspos ato. Putaw siguro kayo. Utso man. Ako ang jiring pangitaon kay wa man dilain ay magpakita ron diri speak ka jud ako jud pangutan og kinsa labot sa motor di man dilain tao diri ang mag di una to mo ning pasipaa to buungot sa kagang buungot oy. Mas man. Nya ako maligo ay. Ikaw. Kus payag balik kus payag. Sus, og gining bayhan wa may laing tao dire. Tulon ko ni be, ako ni pangutan-on. Kisora. Wa ka kibaw, ako tagiya ning payag. Nato gibutang diri ka karatula. Standby is not allowed. Ako ang payag, floating payag ni. Wala naman kun aning payaga oy kay puti naghanag to. O napasa naman gani ko diri nilingkod. Unya. Wa ko laing nakit-an diri taw sa baybayon. Ikaw ra. Akong motor dito, nautso ang ligid. Pertim pagkaguba, natuwad. Ikaw na di akong suspect. Sa karihang tao sa kalibutan wa kay lain nakitaan ako ra. Wala. Oh no. Imong motor dayto? Imong tong motor katugpeng. Ako ato motor. Katugpeng kagubaon? Bago to na ko gipayo. Ninakibaw bakang daan to. Sa gabal kaysa kung paglakaw tong motora. Kuya. Imo rin patiran. Wala ay sa kayo kag napa kayo to ikaw ko patiran. Siyempre imong motor. Ha? Dako ang gusto sa motor nya. Imo rin patiran. Mayo ane. Ang bayad ato. Dako ang gusto. Ismering na lang. Mga Kay- ibayad. Oh! Kay, Nya kay wa ikaw mo suspect. kabayad. Kay og na-apply sa CCTV dito, mahibaw-an doon, makita man. Makita sa CCTV.
Saon man nga, may CCTV dito, may butang CCTV. Nga, wala ko ilay nakita. Ay, kaya suspect na ko. Mayo, ane. Nakikwarta na. Maligo ko dagat, wa ko magdag kwarta. Hawa man kay kwarta. Mayo, ane. Mas maringgol ko mo. Para makabayad ka. Pagkabastos, today ni magbantog na imong motor, gagubaon.